Ang pagsamyaw sa santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Mingon si Jesus sa iyang mga tinunan, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit, kundi dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tua sa langit. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og nagtuman niini, mahisama sa katawo nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso netong balayan, wala kini matumbak kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og dili magtuman niini, mahisama sa kataong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa bahas. Sa dihang mibundak ang uwan ug mibaha ang suba ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso netong balaya, natumba kini ug nagun-o. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, bisag unsa nga tukuro nato, balay, or bisan unsa nga edipisyo or institusyon, kinahanglan kini gitawag sa Espanyol pa og pundasyon, no? Or gitawag kini sa Binisaya pa og sukaranan. Kana pundasyon kay kinatsila man na sukaranan. Panalitan og magtukod tagbahay, kinahanglan gilig-uno ni maghaligi kay mao man ay pundasyon. O magtukod po ta og edipisyo or building, kinahang maklaro nato unsa kalig-on ang iyahang foundation. Ingani pod sa kinabuhi sa atong pagtuo. Sa Ebanghelyo karon gipahinumduman kita unsa bagayon ang sukaranan o pundasyon sa kalig-on nga Kristohanon nga kinabuhi. Unya sa pagtulunan sa doktrina sa simbahan, duha ka butan. Primero, kini gitawag og pagtuo. Kitang mga Katoliko, Kristiyano hingtuo sa pagtulunan nga ang makaluwas nato duha ka aspeto, pagtuo ug maadjong binuhatan. Kuyog yun na. Di mahimo nga naa kay pagtuo pero wa kay maadjong buhat. Di pud magtuo, wa po'y kahulugan ang ato mga maayong binuhatan kung wa pud kini himuan nato ug dili pud kini bunga sa atong pagtuo. Munay faith and good works equal justification. Makita na sa Ebanghelyo nato karon. Ingon ang atong Ginoong Jesucristo, dili tanan nga mutuo na ako, mutawag na ako Ginoo, Ginoo, mahilangit. Apan kadto rang gatuman sa kabubuton sa akong amahan ug nagsunod niini. Daghang mga tawo nga naara makita sa level sa gitawag og pagtuo, pero wa makahubad niini sa maayong buhat. Asa man ni nato makita kung ibuwag gani nato ang atong debosyon ug ibuwag gani nato ang ato nga mga tulumanon sa relihiyon, sa atong obligasyon diha sa katilingban ug diha sa ato nga komunidad ug sa atong kalabigitan, dihang dapitan paparihas kini kita ning tawo nga gatukod og bay diha sa bahas, taong buang-buang nga gatukod og bay o sukaranan diha sa bahas, nga din pagbundag sa uwan ng paghapak sa hangin gianod kini. Dahil mga tawo nga hinimbahon Dios nun, kusog mag-ampo, kusog monobena, pero jamoy maayong nga relasyon sa uban. Diyan makita nga huyang ang Kristiyanos nga kinabuhi. O daghang mga tao nga maingon tampungan why absent sa mga meeting sa ilang religious organizations, panangalita, pero dili pod maduol o naay mga tabangunon. Mahimo man gud sa kalibutan
mahimo magud nato nga gamiton nato nga excuse ato mga buluhaton sa relihiyon aron ato nga gamiton kini nga makabalibad ta sa atong obligasyon sa ubang mga tao. So makaahon-ahon na po ta niini. So mao ni angay na tumamalandungan, pananglitan o padung ka musimba. Padung kita ka musimba, padung ka simbahan. Nakaagi kag no sa katao nga na disgrasyag motor nagakadugo tabangonon. Masa may angay ka natong buhaton. Moingon bata nga di isa nin tabangan kay musimba ko. Padung ko simbahan malit na ko sa misa. Nga bisag himation siya, pwede ang tatamong sangpit o tarsier, pwede tatamong sangpit o ambulansya, or mo yung baka nga, bahalag mauwahi ko sa misa, basta kay masalban ng kinabuhi, anong tawhanan. Sa ato na nga desisyon. Sa ato na nga desisyon. Please kay o magkujog ang atong pagtuo o ang maajo nga binuhatan. Kay ang pagtuo, maumani ang magdasok nato, magtuod nato, nga makabuhat ang maayo. Kaya ang atong mga maayong binuhatan, bunga po sa pagtuo nato, nga ato nga gipuy-an, o ato nga giabunuhan, gipaligon, adlaw-adlaw. So di mahimog ang usa, kuwang. Kung ato nga giatiman ang atong pagtuo, ang tinuod nga bunga sa pagtuo, ang mga maayong binuhatan nato. Ang mga buhat nga makaingon ang ubang mga tao kini tawhana na adya Ginoo sa isang kinabuhi. Amen.